Ok ka ba? Ha? Kaya nga naman. Kay lami magud ka. Unsa? Baygunan. Karong mabot ng Sabado ba? Man kay tao sa inyo ha. Promise, di ko mahilabot. Kiss-kiss rata. Okay lang? Ayaw na lagad to. Kung anak malang galing. Useless, way, may tabo. Uy, kapoeira ka. Unsa na imong gusto? Gusto kong may tabo. Igat ka. Ahay, paita. Puwing pobrita. Baktas lang taning dalan. May sakyanan. Init kaayo. Ang hits na lang ko ay may sakyanan. Ayos pasakyon. Tukuhan niyo. Pipip! Ay, Lola. sitiap ba? Oh yes, kana. Oh, nunihunong man ka. Tiwasa ba? Di nyo ka na ko tagagbahindiron. Di makaya, birds. Ano mo nang tae? Og imo kong sugton. Bunogon ta ka sa kong gugma. Bukbokon ta ka sa akong mga halok. Bunal-bunalan ta ka sa akong matamis nga pagtangga. At yun na bagani. Class, usa ko ka master sa Kung Fu. Ako ang inyong teacher sa PA. Tuluan tabog mga karate ug uban pa. Sir, naigo nagjudo imong agtang. Layab anig mantika. Manawagan ko niya sa akong mama. Ma, kuha ako diri sa Bumbu Radyo, ma. Kana ko diri, ma. Ila kong gisagop. Kay nakitaan ko nila, ma. Nawa ko'y porol, nagkakulakaw. Unsa man ni mga sounds, ani, oy. Unsa mo nga banda, Brad? Slapshot ni nga banda, Brad. Pero nga pugatag. Ay, malmal, baba na mo slap siya. Crack ba na yung sounds mo rin nagpangpatay? Mingaw-mingaw ang timpo sa paghuros sa hangin. Maluoy ka, dudong, sayawi medyo tay, twing-twing. Alang akong mata. Kakaon siguro kag sili. Wala. Unya, unsa may hinungdan, ana? Sa kabaw sa imong baba. Ahak na. Uy, nag-unsa ka diha gabi na, uli na. Uy, hala, nagluulo. Uy, wala ko nagluulo lang. Bastos ka, ni mahala ka sa kong tubangan, pati ko maingan na, ha? Uliun, takabit. Surrender na lagi ko, sir. Surrender na lagi ko. Nagtuo mo? Nailag ko ninyo mga pulisa mo, ha? Plantid pa mo panty sa kong bag? Ha? Muna teknik sa mga isog. Kaniyo, tago.